what's up guys? So, magbasa rin kag Bible karon guys. Ang dili kaduhad duhang saad sa Dios. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad. Kay wala nay labaw sa kaniya. Gamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagmanumpa. Miingon siya. Isaad pagpanumpa. Miingon siya. Isaad pagpanumpa. Miingon siya. Isaad ko kanimo nga panalanginan ko ikaw ug hatagan og daghang kaliwat. Nagpainom si Abraham og so daghang lamok guys. Nakadawat siya sa gisaad sa Dios kon 60. Kon ang tawo manumpa, gamiton niya ang ngalan sa labaw kaniya ug ang panumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis 70. Buotin awon pag-ayo sa Dios alang kanila nga mudawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo na tungod niini gipanumpa niya ang iyang saad. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab og ang Dios dili makakbusa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kanila. Nadasig pag-ayo sa pagpabilin nga maligon. Dihay sa paglaom nga gitanagyan kana to number 19. Huktan nato kining paglaom. Ingon nga ang klak mao sa 5. Diba? Ang klak sayop ko guys. Ang klak sa atong mga kini. Sa tabil sa langit ng templo sa kinasulurang alumpuanan 20. Uno pagsulod ni
Asa lima? Milky. Milky si Dick. Milky si Dick. Melchizedek. Bye-bye. Thank you for watching. Sumarade kung basa day, guys. Bye-bye. Thank you for watching. I love you all.